pakita na sa among kwarto. Ah, rade ay. Udo ka na de. Focus. Wangi, bro naman. Shampoo. Pwede naman na. Ano yung manggad? Hata man yung gamit, ang gigamay ram ni Kurudo. Malibang sa ako guys, kay kalibangan ko kay ang kusugan na uy, daghan pagkaon sa harang lami ana daghan kaon. Kalibangan ko, malibang sa ako guys. See you later. Hi guys, welcome back sa channel. This is Flora Mihulana og today ako somewhere ladyo sa Alicia. Adi pa ni ngagladyo kadyo pero ladyo pag madijagikan pa mi Alicia, sorry sa hangnaw nga kadyo. Di ami karon sa Bohol Boutique Hotel. Dada mi sa gawas, wa koy idea og unsay nasud basta kay kuan siya 1 2 3 o 4-story building. 3-story building. Kapil underground. 4 tanan, 4-story building. Luxury family hotel. So kuan ni siya kana nang raglami dyan ni. Nag-expect jud ko nga ining sa nara to moing ko. Wow! So guys, di na ta magdugay. Ato nang i-raid ang Bohol Boutique Hotel. Tada! Let's go! Uy, sa kay magmask ta. Ano naman? Siyempre. Ako di na ako magmask. Ako magmask mo ko kay protocol. Ako mas hibog to mas. Hello! Hi, ma'am! Wow! Wow. Wow, today. Niyap ko ganina. Tanaw na itong makawaw pa ko. Nagtawaw dyan ko dyan. Pasko na dali. Oh my God. Tagbok sa tagaan. Maglagbo ko no. Di ay daan. Magtuan. Sige. For Inigsunod din dyan dari guys. Mulagbog. Unja. Pusilog agtang. Kuhaan ang temperature. Date sa karon is November 15, 2020. Hindi bang ang agi man doktor? okay kay naman. Florami. Pusilog agtang. Mama dyan ibalaod. 36.4. 36.4 seal number. Dugay na ko kasuwat ko. Wow guys, iganahan madjug ko arang magjangnay sa pero ugma naman ha isuroy daan ni guys para mas nindot agad ang quality para lamdag. A few moments later. Hi guys, so di ami karon sa restaurant, ting diretso na ko. Ugma naman na i-tour sa Tibuok Hotel. Boutique. Ilang ka kayo na boutique. Kira dili ka basa. Boutique ko no, dali mo boutique yo. Ay, oo dyan. Boutique or boutique. Pwede hindi mo ba tayo pag giluwas? Bohol Boutique Hotel. Uma na mo na isuroy guys sa mga natalan-awan dahil sa Bohol Boutique Hotel. Kaya ang makakita mo. Basta super giganan ko. Pero kita ko ilang ako today, kaya ising ba madami gagaguntag, dadaghan mi gamitin ganina, da. Kaya ay kami padungan, sumido kapit-kapoy gamay. So, gusto sa nang i-enjoy, karong gabiil na, da, ugma naman na pakitan. Nandiyan ako nung pakitan na sa among kwarto. Ah, rade ay. Udo ka na de. Focus. Wangi, bro naman. Stay, gawa na. Kung sabi, gani mo na to. Gawa na. What mo gani? Boy? Basta! Nakasabog! Tama ka. Pwede po doon. Kuha ka kran mo. So, Wangi, bro, ringa mo na. Mura po magkatahas. Magkatahas. Water. Ang muta ay! Tama? Magput-put ang muta. Doy, balik sa kusmino, Doy. Wow! Hala! Baratuhas pagkaan. Nay, 100 ra kapin. 100 to 200 ra ang baratuhas. Ang ilang breakfast, wala sa 100. Salamat, ma.
ma'am. All around na. Wow! Kita mo na nag-arasara pa sizzling gado. Oh my God! May ilang mga food ari, may ilang man ni Rog lami banigde at ang atilawan. Ay, to na lagay limbaroy. May ilang mga food ari tilawan natin ni lami ba ni? Hi! This is Ma'am Glory, ang manager dari sa Bohol Boutique Hotel og si Ma'am Rose. Rose na laman no. Sumani sila yung mga ning-assist na mo. Grabe ka friendly ka adjo. Di ka mauwaw kay mga buutan. Sisig ba ni? Sisig lagi kay na yan naman ang sisig. Wow. Okay guys, maghunaw ta. Lisag ka adjo. Dito ra tampong di maghunaw. Pray sa amin, pray. Salamat sa mga kaya ilugar niya kami. Protection niya. Kung sa pagkaon nila, sa bawal nila, hindi makakatag ng mga puso ko mas sa pagkaon. Yung ka na lang isalig dito ganito kasi mga Jesus name, Amen. Amen. Alright guys, so ato ano nga tilawan. Arag mo ta jud promise. Wow, mer bagad. Mali na dari ha. Dari ra. Di, move sa pikas kaya ang daman dahil sisig. Ipadol ako sisig nila. Sisig. Tilawan natin dito na nuglami bagad jud ni. Sa pagka-kilo. Pwede kay sizzling plate bug at mo jud ni bako ito. Wow. So mga ano mi guys? Kaya lang umong na wala. Dami ba? Chup. Okay ka aja. So, So kani, kuan ni siya guys. Pansit. Ano sa pansit ito ha? kawan. Kanton? Hi chef! Chef, pwede mo utana? Kanto na siya, ma'am. Pansit kanton, dagan ng chop suey ba? Okay. Og fried chicken and fries and pork sisig. Nasa gani mo chef? Toilet sila, Kalimot mo ko. Toilet sila. Tolets na si Chef Tolets mo oy ga. Wala di atang husgahan. Si Chef cook dari sa restaurant inside Bohol Boutique Hotel. Nandito ko siya suy gamay. So di sila menu dari guys, kung gusto mong mo-order, daghan ka jud pagpilian. Na dari calamares, fish and chips, chicken nuggets, pancit canton, mao ni. Chop suey na pa di spice beef ho fun. Di ba ko ganahan og beef. So okay na po na yung chicken o mga tanutan. May beef steak Tagalog, native fried chicken. Suma ko iguro kay ilan na dyan nga agidhan pako dito kay ilan ang native kay gagawin pako. Yes, please. What can you say about the chop suey? Dami? Ano? Ito guys, anong tilawan? Mushroom. Lami. Yes, lami ka do. Paano? Ano yung order? Sisig doon. Tell me. Tell me, dito. Huwag na ko kakagsisig. Alright. Dami? It's my turn. Kapagalit ulit, ma'am. Ayaw magdadaghan na ako ginisip ko kaya mga slim. Sisig. Ano? Dami! Dami ko. Lagi. Kuya si Chef Tulits pa, maluto ka lang eh. Lamit. Okay lang ma'am, salamat ma'am. Ayun, sarang ha, binisip ba? Okay lang ka dyan ma'am. Ako. Anak ka namin dari guys, kaya pangutan ng gasugan okay ra ba? Ikot mo ka. Palabi. Right. No. Hi guys, so I'm done with our dinner during this. Humanami og panihapon. Agarang ikasulti silang pagkaan. Ang lami Nahod ko mapot ninyo. Lami ka adso ag ilang pagkaan katong sisig, pancit canton, katong fried chicken with fries. Lami pag ilang fries kay crunchy crispy. Usa pa itong ipangaon na to doy.
Apa isa? Pansit. Ay, chapsuy. Arak lami ang chapsuy. Laman dyan na mamahurot kay grabe magdaghan nag-serving. So, sulit ka, adjo. Katong mga pangauna, mga naratos 100 to 200 ang presyo kada serve. So, makain ko sulit. Na-amaze ko sa pagkaan dahil bagay. Affordable ra ka, adjo. Jawag itipid. Bitaw kay naatan na. Nagilang chapsuy, naatan na gani mushroom. Naatan bag mga ingredients dyan. Nagmi ito guys, tilawin ninyo guys. Arian ninyo guys sa Bilar. Kanang, dapli raman sa kalsada. Kung gikan ka daris tag Bilaran, daris dasto, o gikan ka daris Carmen, wasi, jaja, makitaan manimo kay naram sa daplin, Bohol Boutique Hotel. Boutique. Bohol Boutique. Boutique ba? Boutique. Bohol Boutique Hotel. Makita na nimo siya o muagi ka daris kalsada, muagi mo sa kadaris kalsada, huwag na kay piyahin. Tilawin na dyan lang, pagkaandagan pa sila yung mga gipang-serve na pag-alami dyan guys, wadyo ko moingan nga, kananay, nagpa, laba, lami, kamo yung matilaw, pero balang ka, pag-ibig pareho panglasa, pero parang na, gilamian ko. Anja, what else? So, diha, dailain mga nangaon, taga Carmen, hi, nakalimot ko, pumunta na silang mga nga, pero piko sila kabuok, taga Carmen, ning sad naman ko sa room kay kapoy lagi ko kay taas nagagadlaw karon. Ahamong pakitan sang room kay lagi man mapahoy na ko guys sarang kapudyan harong adlaw. So, aha namang i-tour. Pana. So, man among room dari. So, ang ilang material is mostly mga wood. So, nice ka jud ilang kuan. Ugma naman na i-tour sa hotel. Inigsad nimo. Makita nimo ang onggoy. Welcome, come in. Kamin karon. So, inigsad nimo ingani. Oh. Isa man eh. Wood po siya. Gas. Tegas. Ligo na. Anja. Isara na doy. Tara, ni-close na. Sabi niya, nahulog na po ka. Karada ba siya? Hampak lang. Diyan ay cabinet, closet. Wow! Oh, may bathroom. Bathroom. Diyan ay mirror na rin. Hello, wow! Hi, it's me. Mirror. Welcome to my guys. Close doon. Anja, tadan! Mao ni ag bed. So dani ko matugon ja. Si Undoy datos Undoy. Where? Datos pikas hiluan ang Undoy nang sama kadto itong butangan mo ni Budoy. So nadari mo rag tani sofa raman siguro yung sofa bed. Ja, mao ni nga ni bed. Ja, nice agidang kanang decorations. I like it kay maka-relax. Then na pa yung mga lubi-lubi. Char. Ganay mirror na ko. Wow, nice ka Jo. I like it. AC. Janay TV. Dako na TV. Yan na yung mga, yan na. Na wifi. Muta na pa si password. Ay, oh no. Ang towel. Gihin mo nilang duck. Duck, bito na. Kuan ba? DB. BB. Diyan na dari table guys. In case na may pagkain. Gusto mo mag-tiyam-tiyam. Mag-inam-inam ba mo ron? So that is my phone. Nanibot ang diha. Diyan na dari table. Lingkuranan. Gusto ka mag-charge na yung mga socket. Wow, so unlimited budget ka na yung mga extrang saksakan. Mo na yung ganahan kay di ko ganahan sa abang hotel kay limited ang saksakan sa duhara. So kung daghan ka gadget, maglisod ka charge. So darhin ay daghang saksakan. Ay power button kung gusto ka mo-charge. No, nabito. I like it. Ganahan ko na nga kuan. Then ay basurahan kay di pwede ko basurahan. And then I make it prepare. That's like prepare nga water and coffee. Aning power bank. Okay. Ref. Og di apoy. Heater. Ganahan ka magkape doy. Magpainit ako din. Napay ref. Dahil refrigerator nga cute. Oh my God. Abri ko na doy. Deal or no deal? Dio. Abri. Go. Wow! So na yung mga drinks na rin. Ay soft drinks na po. Mga makalipong-lipong. Cute ka. So yung bugnawa eh. So nada rin nga na. Di man mainom ka na. Agree. Di? Okay, pero kung ganahan mo mainom, pwede. Then, next is hamang itour sa ilhang room. Room! Bathroom! Room naman sa to. Kaya dako naman gado. Bathroom. CR. Tapos excited ko. Oh my gosh. Sige pa, kuwang pa. Masa pa itong switch? May switch o katuod. Kato, banggod. Adi, arakan eh. Na. Alright. Okay, so. Heater. Sakto kay kalibangin ko. Awari ang kalibang ko. Ito kalibang. So guys, so ani si Ja. Nadari, asa man ni? Sa Santa Cruz. Wow, shampoo.
Pwede naman na. Ano yung mga haka maning gamit ang gigamay ram ni kuno shower gel and conditioner jadi ay hani man ni. Sa toothbrush? Wow. Ay shaving cream kung ganahan ka mag-shave sa imong bungot. Kani? Alright, lami ka jud ilang sink. I like it with toothbrush and toothpaste. Wow, I like it. Bago ka jud fresh ka jud sumani. Sa bitanan, tissue and trash can. Sumani lang toilet guys. Okay ra? And then, mo ni ang shower area. Charot. May heater! Yes! Dito ko na ito naman. Alright. Sakto ra siya. Kay, na may iban nga, kananay, dako, kari sakto ra siya. Mahadli mo kumaligo, dako ka yung space kay, makanahan ako, og naas kamatayan. Today sabon. Kabantay, kakuan mo nga na guys. Kanang maligo, ito ba dyan, sabon, tinik-tinik, kadang-kadang muragas kamatayan sa imong utok. Sali ko ganahan og nga nagahang kaligwal ka ng luaga. Gusto ko nga nira ka ng ako sabi ka muliit kay hindi na ko ganahan og luaga ka na nali kong mga wakwak. So lami si Jack kay na sliding. Sliding door. Nada. Malibang sa ako. Malibang sa ako guys kay kalibangan ko kay ang tusugan na uy daghan nag pagkaon sa haray lami ana daghan kaon kalibangan ko malibang sa ako guys. See you later. Ugma, excited ka dyan ugma kayo. Sorry ko. Ang libuto ng hotel. Ipakita ko na yung dyan. Naaday sila dari pool. Oh my God. Nakain ako sa pool ganina. Lami, arba dyan. Walam ko mag-vlog kay. Ngit-ngit naman. Medyo ngit-ngit na dyan. Kanang, di ka dyan kuhaan. Kuha sa kamera. So, lami ba dyan itong lamig lighting kay. Arong lamig po kuha. Alright guys, nade po sila yung wifi. Good kay di man jud mawa ning atang connection kinahanglan naman si wifi ning hotel. So I like it kanay wifi na may iban wa. Wow! Wa ko ka kita na ni ganina. So chase your dreams. Ganahan kog mga ingani nga mga kanang words bitaw kay makakuan sa makamotivate. Okay guys. Okay guys. So mag-edit sa ko sang vlog para ang i-upload ugma and then matug na ko ni guman. Then I'll see you tomorrow. Musuroy ta dinhi sa kanang mga palibot sa hotel para makita na jugan sa forma. Anja og ganahan pa pud ko. O basta ganahan pud mo. So, I'll see you tomorrow.